Hi guys, madyong mantag din ang tanan. May kolesterol. Nasupaw padidi ni precious do dyan. Ja. Simber 18 mag labaday koron. Dagang labunan guys. Tadan, mga sininang bibi. Kanang ilaw, mga nagamong gas. Buhol, ja. Dapat misalin nga labunan des paglarga na mo. Ay sabon. Wala man kay muandas pa baning washing o pamana. So ni. Tara, laban na ta. Nag-hi-hi na si tatay guys sa mga kang precious. Kaya una magkang precious ug waswas. Jadi pag mga habol ug mga punda ug sa mga sinina sa dagko. While to pa po'y gisalang sa washing. Kumbati tatay kay mao na dunay kinabuhi. Hi sa anak, hi. Hi, aga mo. Hi. Hi din. Clap, clap, clap. Kani na. Di apos precious nagmaoy-maoy, pwede po nang pabutang sa crib. Ang iba tutuyo, matog ng hubag agidyang lagos guys. Wa siguro ni siya sige away-laway kay nang hubag lagos sa ibabaw sa ubos. Hi dali. Hi tita Ninang Mon. Dali na. Hi Mami Ninay sa Milwaukee, Wisconsin. Hi Mami La Sherry sa Danau, Valencia, Bohol. Merry Christmas indong tanan. Dali na. Hi Lola. Hi Lola Helen. Dali. Uy, hi Ungay. Hi ni Ungay dali. Ungay nagtuwa na kanikibuloy Ungay. Dai, Ungay asa magimong manok Ungay. Wala gyud ka dungog ning tingog. Katuningan nga agamang video nga nawahi agamang action na una agamang tingog. Nating nga bitaw pod ni guys nganong ingat og among video nga nagunag tingog nga nawahi bitaw action. Mao ting gigamit na video guys tong cellphone nga bag-o bitaw katong hang giutang sa ang manghud. Tinga mi wa mi kabagan sa anto pagsit ug sa kamera na budget to ni dia. Maji ijang kamera. Manang balik laman Miss Uno ag cellphone lang undoy may among gamitan og video. Dia ato na mag edit sa cellphone nga bag-o kay tinga man kung anong ingato abi kog kuan ug mao kira ja na naman jud nakabantay nga naguna jud ang tingog na wahi ang aksyon nga bago man ang cellphone na bawag ang saan na pagsit or mao na baka dyan na isa di naman matabang usit da karon day guys si undoy pila pagkaadlaw busy pagpanghilo ari sa bahay kay grabe ang abuga gamang bahay loy ka bay ug way mabilin loy ka bay ug bijaan nasa mi naghigda din sa gawas din hina kay binta man natin kay mo may pabodali ra gihinluan kay agsud sa kwarto ag mga kilid-kilid gipang kuan ang naghana kadtong mga tae sa uk-uk ja arap tong abuga mas binta man natin kay mura magdaol sa bintana ba makuanan paghangin kaysa tos kwarto ja gipang gawas sa pud mga durabox ay arong hinluan nagiputang sa durabox kag mga punda katong habol o katong bedsheet bitaw katong amo arap kung kung undoy ari sa crib tong paglarga namo ara gihapong abuga matong gipang alindaan tanan may among gigamit kay kuy pug bata og abog to ano was undoy ganang gipang labhan tanan kay among kwarto gitangtangan sa og floor mat kay floor mat pud ara nang kuana kay ato sigurong nagsigon uwan bitaw nagbaha-baha na kuan man ning sunop man ang tubig ja ugwa man kaadyo itang-tangan sa laman jalid ana laman pud si jaglain og kuana mapalitan na daghang salamat di ay sa nagmahal namo timbaya kanunay sa among pagbalik nga ri nakapalit namo sa among panginahanglanon labi nag kang precious jud importante kay lisa jud ning
na di panginahanglan ning bata mga di tumanon. Kami okay raman may og saray na maray malingi okay raman. Das si Precious guys kon sa gabi igang-igang kuan ang hubag agi diyang nagus kuan siguro kanang nanapingipon nga padung mutubo ba. Sige maoy sige pamangit. Kuan siguro si Jagi gilukan siguro. Shout out day ko ni Ate Lucy Asino Hitter da sa Hawaii ug sa diyang pamilya. Amping mo diha kanunay ti og enjoy sa inyong banding sa imong mga apo. Okay. Para ba na imong kalipay og nagi imong mga apo. Enjoy mo diha ti og keep safe. Ug ni shout out pud mi ni Ate Yuning Ayop diha sa Italy. Dahan kadtong salamat sa imong pagmahal labi na ni Precious na kanunay jud ka nag kuan ni Precious nga magamping nga na kay nanay bata. Dahan kadtong salamat ja amping og keep safe pud mo diha sa Italy. Shout out pud mi ni Tita Ninang Mons ni Precious sa Switzerland ug amping mo kanunay diha Mons advance Merry Christmas. Ug ni Mami Ninay ni Precious sa Milwaukee, Wisconsin si Ma'am Almalim. Amping mo diha kanunay ma'am ug Merry Christmas. Shout out po may sa tanan dito sa family house sila ungay. Paglingi-lingi tapos Precious kay mangita nila hara sila. Ja labi nagana miss dudan sa sud sa bahay ja nas luluungay sa gawas nagparadyo. Lingi tapos Precious kay bag-o na pag environment dari. Salamat po mi nga among pagbalik ka dari guys di init kay di si Precious mabaguhan bas kainitas panahon bugnaw dire timingan po nga nagabahin ng pagamang clip pa ning kalit ra mag spark ni edad na po kay dugay naman po to tuig na po kapin. Da shout out po ko nila Ate Sherry kahintong Ulrich da sa Danau Valencia Bohol la Ate Inday Juliet. Kumusta naman mo diha te? Daghang salamat sa kanunay pagtimbaya. Madyo kay nag-enjoy mo sa birthday ni Nanay. Belated happy birthday ni Nanay Lucia. Na-miss na mo ang birthday ni Nanay kay sa taman na timinga naman jud pud nga kuan na mapay among tinglarga nga pizza. Ja sa kato di ay nangutan na bahin atong among gi-check-inan nga kuan dito sa Panglao. Ano ito siya guys, Palm Rice Key Diving Resort sa nasa Panglao na ras dapitas sa airport de Olra. Makuha lang 3 minutes drive padung sa airport. Okay po siya guys, hinlo, hilom, lami ng accommodation. Napod sila daghang rooms nga available, napay swimming pool sa tunga. Sa kuano gusto mong maligo, wala man naligo kay gabi na good food. Dito mi kaya maraman tayo among purpose nga makapahuway kaya mo biyahe lagi mo sa go. Kaya salamat kayo sa sponsor na mo Tita Katrina ni Precious manghod ni Tatay Armando nga na sila sa Leyte karon. Salamat sa inyong advance sa pinaskuhan kay ito nakapahuway mi okay po among pahuway wa may kadto na bangag sa biyahe kay nakapahuway man mi anja di man day pwede makatug sa airport madura jud nasultian na jud mi nga ning dupa ag Tita Katrina ni Precious kay bawal man day makasud sa airport guys kay mag-close man day sila og naghuman sa flight nga nagka-alas 9 BDI mag-close na sila bawal day dito pasudlan malagi tong luoy lagi tagaban nga Tagaladyo day taga-Ubay taga-Talibon nga ni sa jog adto kay di man day pwede matug sa airport kana mo mo flight og sa jog para flight namo alas 7:30 dito rin taong kuno sila sa gawas ito silang ngita sila gasal dapit sila mo ipli kay ang pinakagawas po sa airport wala na pa yung mga lingkuranan dito rin taong sila sa atbang sa katong dahay murag parkingan bitaw sa mga sakyanan bawal na dyan di ay dito sa airport matug di man pare sa Manila nga 24 hours open manang pwede ra ka magtugtog nasultian na dyan po mi nga hindi pa ag Tita ni Precious dahan katong salamat Tita Katkat ang Tito Chay sa itong kabuutan kay nakapahilo na mi papa mo po ko kasuway guys nga mo pagabi mga tug airport sa Bohol dahil nga to naman day sitwasyon dito bawal man day kay
naghuman sa flight ni alas 9 mag-close na dahil sila. Dama na to guys, okay po among biyahe, smooth kaadyo, way delayed among flight kay maadyo magpanahon. Advance sa gamong pag landing sa oras nga may kuan nga. Dapat kuno alas 9 GS pa mi mo landing pero alas 9 ba? Alas 9 pa nakalanding nami, 9:26 AM nakagawas nami sa airport pag human na magkuha sa among baggage. Anja mato gahuwat rami sa nagsundo namo. Kay naaman pud Mikaela nga nag-grab si Ja. Nato katong naghatod namo pag uli pud namo das padung uli namo sa Bohol, mapay among gikuan nga magpakuha mi. Ja dali ra nakuha rag 30 minutes sa biyahe gikan sa airport paingon diri sa among gipuy-an diri sa Biason. Kay wa ampay traffic. Timingan pod nga Domingo, mao jud magbiyahe ba sa Domingo kay ag kadalanan alang kalinaw kaadyo. Ja katong 30 minutes drive hinay-hinay ra tong padagan namo pagpadungari kay nagsinda mamig istorya sa driver kay kaila man lagi to. Ja mao na to agamang naabtan agamang bahay imbis kay gilabat no namo ja daghang tanom. Ang wa nag mga labat guys kay kuno na pining storya nga gipang kuan kuno gipang tangtang murag gipang kahoy siguro pud pero sa dinalaman kay nalipay man pud sila. Ja mao to mga tanom arang mautan na. Di mamita ng mga gibili na madarisod katong snake plant kay ganahan man yung snake plant arisod nga survive pag snake plant guys pero mura nagi-anemic imbis kay green o yellow to gidang color namuti na liwat pas tagbay nga gipang anemic bitaw kuwang nagdugo atong giotro na lang hundoy jang gigawas pero maintan pod kay tungod siguro tungawa na mainti ba pero at least ang survive ba lang mabuhi pa karon na pod may snake plant isod sa bahay. Yung sa gawas dud guys, arang maata na kadyog mga kuan kay man nagitong wa na good pay labat jag mga bata diri naman pud ang giduwa-duwa nagkabali-bali na. Ja ginluan ng undoy gipanglabog na ni jag uban ag mulberry nga tinanam ni nanay gipuong pang undoy kay namaot man kay gibali-bali magsanga ijang gipuong kay tanom na lang pud sa utro. Ja mao to natumbag ang poste kay gabok na gi taod na nila gibag-uhan na gi alida naglaing poste ja. Tud nabalik ra pag among kuryente. So, ang plano din namo sa gawas para di na dyan gubon. Amo na lang mo dyan silang, tuduon na lang mo dyan sila na maglabat. Among pailan o halublak. Butangan na mong steel matting kay para masirado pod kay ug nga nara siya nga open guys. Ang mga bata, diri man manggiduwa. Dyan. Aliwaros ba? Dyan matog si Precious nga na. Magkurat. Amo na naman paningkamutan. Among siban nga malabat na mo masirado. Okay. Para maluag-luag pod mi gamay kay among ipanggawas ning among drum ug washing nga diyan sa sud patig mga galon ug masirado na ning mga gawas. Okay. Para mo nabilin sa mga gipanglabat na mga dosbordo ug katong dahay mga plywood nga kuan nga wa na natud pa sa mong silingan dari hindi pang sugnod kuno pero di man pa sa may storag kinsa lang sila diha ni nga raman ipangkuha kuno pero sa dinalaman para way samok. At least di kita maoy nakasamok. Jag si Precious di ay arani jang lipadja nga nakasud siya sa crib. Si ikid-ikid. Ganahan siya guys. Kay magtabok-tabok sa crib. Magkahot-kahot na siyang kamot. Pagtaspaktis sa siya glakang. Pero kapod na po, naitok na. Ano nga, nakatugo na siya. Magpakuha na. Mahilak na di matabang. Na ari tapos do dyan. Ana dyan siya guys nga magdudan-dudan. Nagmatugi Kaya nga naman, maana dragi ni siya madugay o magpabutang nagmatuog. Mura mong gudbud sa gamaoy-maoy kay mura magisaburan sa diyang kuan po ng hubag mga lagos. Ubos sa gibabaw arang panghubag. Ag si Tatay Armando di ay nagkamulo pa darig hinlo, kamulo pag mga panglabangan na hipos kay arang mawag abo. Wabalay sa mo biyahe guys kay mag-renew pa man siya sa isang lisensya. Kasi sunod adlaw og ma-okay na dari mahipos na malamdag na. Mag-renew pa siya sa lisensya, mag-renew pa pud siya sa rehistro sa motor. Kay lisod pud og mo biyahe anja wa pa na kumpleto, madto nang inagbiyahe dire-diretso na. Ija pa pud tong lugaran tong tricycle kay tan-awon ni jag. Unsay problema nga nung di man makapandar diyang gagaw. Maglisod amo andra pero di jud niya gipadagan. Ija pang chicken kay arang mahibawan og unsay
problema to sa motor kay lisod man lagi ning dugay wa mapaandar. Na stuck up the buti pud to. Adyo nunon ra. Mao na laman ni nabilin sa mga tanom guys, luya, snake plant, monig dito sud sa bahay nga snake plant to naluspad. Mao na laman dyan nabilin. Nalamdag na, pati amang labat wa na. Mana day kog laba guys. Na precious na sa hapin lamig banig. Aya. That's precious. Gawas pod. Ito supaw. Siya ko na yung hinlos mga galon. Siya pa nang gusto guys. Siya pa yung gusto niya. Wala pa na babagi kay yung mga leod niya. Di na siya pa hinlos galon. Ganahan to. Pag siya guys, nga ako yung hinlo. A few moments later. Si Tatay di ay guys, nagpanihapon, nagsi Precious. Hi. Hi na. Hi. Dali na. Hi ko dali. Hi. Hi. Hi, sis. Kumanag panihapon si Precious. Si Tatay nagluto pag suwa panihapon, nagisa og balatong. Nagisa og balatong si Tatay. Das special. Agato kuno idang salin-salin nga adobong baboy das Domingo guys. Idang gi-revive bisa bulag batong kay gingin-ngiga ra si Ja. Am ko kadto mo ka Oscar niyo kung ganahe isda ra man ako katong iskabitsi. Karang katipid ka adug suwa. Ikaw na pipulan og binalik-balik pero madyo na laman kay sawa jay sawa. Ay san amulog ka na. Last Precious dia nagbasa og box si Precious. Sa gyud box dia box si Precious. Sige buloy ko na. Aw aw aw. Isus ngatsi man. Sige buloy to naklik. Aw aw aw. Niyon si kabuloy. Aw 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 aw. Jadi mata mo gamay day na. Precious. Hi sadali. Hi. Uy. Hi. Ano to ana? Manihapon na data ninyo guys. Di nag ginisa ni Tatay Undoy nga okra og batong gisagulan og unod sa adobong baboy. Aw. Katong salin nga pas Domingo. Dada pagamang iskabitsi, iskalipsi kuno matud pang nang kilina.